Negunggong, tibalon mo. Thank you, mama. Ayun, mama, imbag man tamaanusam ni papa kat nagalas ti ugali na. Ha? Apay mot? Kaya nabiin na ka nga pagsangitan. Hamot ah? Aman lang arudan, nangid ko man dirabiin, agas asog ka. Imbis ngay ayun na ka, palpalakpakan na ka pa. Kon mama, ayun mama, nayon naman, dito urnong ko, igatang kulat baro a cellphone. Takad mo't urnong mo? Adda mama, dito yun eh. Oo, nakad-ado na eh, tagti 10 pesos data. Umanay kad mo deta? Kun mama, adda pa na yun na, dito yun eh. Ay na. Anak ka ng po. Pongkana, iawit mo to dito yun eh. Binuras ni papang ko, di karuba nga, di na yung pagpakada. Ken deti ramalam deti, insyaron ni mamang ko idirabi eh. Naimas deto eh. Namanam. Pak! Naimas? Matingag deta? No. Di mo magayang kayat? Hello, Bongbong. Kadwa ko ni Pongkana dito silid. Wen, kayat na. Anya teramidet. Dito insurum kanya kasanong aminin. Idugsul ko dito kadakilan nga bukol ko yan ti. Kasi tibagi na nga nakalimutan nga buukan. Sige, amukon. Ready kan Pongkana? Maya kon. Hello, Bingbong. Inaramid ko dito imbagam. Indugsul ko dito agong ko yan ti kilikili ni Pongkana. Anas sumaranaon. Nangalam ta apul mo gunggong? Inted ti classmate ko, mama. Aguray ka pa'y ing ka pa'y bugwan, sakbay mo ka nun. Pero ni Papa, okay lang ang mga di dinabugwan. Mabagbagam. Kung nangig ko dirabi, kung nanaging ka, kanay kung bakit, uri din bugbugwan, sige ko na. Mama, cancer ti klase mi, gapo ti bagyo. Kita saya at anak ko. Mama, Oh, di ba kunada bilog ang mundo? siguan mat. Kunak tupay. Kata manam nga rod. Kinaggumatang ti bilog ko, mama. Bilog ang mundo nga raw. Anak ka ng po. Tay balong ko, mama. Tine. Ayun, mama. Iso siguro nga ubing-ubingak, tay malaking ka. Ha? Kaubing-ubing ka, mat? Kasano ko ma? Kabagbakatang kan, paspasubong ka pala kay Papa. Kaano ko ma? Kay dirabi, nangag ko nga dahil subo na ko. Baga. Kaya tagbasan.